1 Mga Hari 18. Sa ikatulong tuig sa hulaw, giingnan sa Ginoo si Elias. Lakaw, pakita ngadto kang Hari Ahab, kay magpadala na akong ulan. Busa si Elias miadto kang Ahab. Niadtong panahon na grabe kaayo ang gutom didto sa Samaria. O gipatawag ni Ahab si Abdias nga maoy gipiyalan sa pagdumala sa palasyo. Si Abdias buotan nga alagad sa Ginoo, o sa dihang gipamatay ni Jezebel ang mga propeta sa Ginoo. Gidala ni Abdias ang 100 kanila o gipatago niya sila sa mga langob sa tag 50 katawo o gihatagan og pagkaon. Si Ahab miingon kang Abdias, manglakaw kita o tan-awo nato ang tanang tuburan sa tubig ug mga sapa, basin pag makakita kitag mga sagbot ug maluwas ang mga hayop ug dili kinahanglang panghihawon. Busa gibahin nila ang yuta nga ilang suruyon. Si Ahab misubay sa usa ka agianan samtang si Abdias didto sa lain. Samtang naglakaw si Abdias, gikasugat niya si Elias. Nakaila kang Elias si Abdias ug miyukbo siya ug miingon, "Kun wala ako masayop, ikaw si Elias." Si Elias mitubag, "Oo, ako." Lakaw og sultihi ang imong agalong hari nga ania si Elias. Miingon si Abdias, "Unsa may akong sala nga ipapatay mo man ako ni Ahab? Saksi ang Ginoo nga imong Dios nga gipasusi sa akong agalon ang tanang nasod aron pagpangita kanimo." Kung maingon ang mga sinugo nga wala si Elias didto, papanumpaon ni Ahab ang hari sa nasod nga wala kanila hikaplagi. O karon suguon mo ako sa pagsulti sa akong agalon nga ania ka? Pananglit inigbiya ko kanimo, dadon ka sa espiritu sa Ginoo ngadto sa dapit nga wala ko hibaloi. Patyon ako ni Ahab kun dili kaniya hikaplagan dinhi. Nasayod ka nga ako nag-alagad sa Ginoo sukad sa akong pagkabata. Wala ka ba diay sultihi kun unsay akong gihimo sa usa ka gatos ka propeta sa Ginoo, sa dihang patyon unta sila ni Jezebel? Gitaguan ko sila sa tag 50 katawo diha sa mga langob o gipakaon. Busa nganong suguom man ako sa pagsulti sa akong agalon nga ania ka? Patyon gayud ako niya. Si Elias miingon, saksi ang Ginoo nga akong gialagaran nga moadto gayud ako kaniya karon. Busa gitagbo ni Abdias si Ahab o gisuginlan o misugat si Ahab kang Elias. Sa dihang nakita ni Ahab si Elias, miingon siya kang Elias, "Ikaw ba kana? Tighimog kasamok sa Israel?" Mitubag si Elias, "Dili ako ang naghimog kasamok sa Israel, kundi ikaw ug ang panimalay sa imong amahan, kay gisalikway mo ang kasuguan sa Ginoo ug misimba ka sa mga Baal. Karon tiguma ang katawhan sa Israel didto sa bukid sa Carmel ug dad-a ang 450 ka propeta ni Baal ug 400 ka propeta ni Asera nga gipaluyuhan ni Reyna Jezebel." Busa gipasuguan ni Ahab ang tanang katawhan sa Israel ug gitigom ang mga propeta ni Baal didto sa bukid sa Carmel. O si Elias miduol sa tanang katawhan ug miingon, "Nganong dili man kamo makahukom? Kung si Yahweh mao ang Dios, simbaha siya. Apan kun si Baal maoy Dios, siya simbaha. Apan ang katawhan wala gayud motubag kaniya." Unya si Elias miingon sa katawhan, "Ako na lamang ang nahibilin sa mga propeta sa Ginoo
apan ang mga propeta ni Baal 450 kabuok. Hatagi kami og duha ka turong baka. Papilia silag usa aron ilang ihawon og lapalapaon og itungtong sa sugnod. Apan kinahanglan nga dili kini duslitan. Unya andamon ko usab ang usa ka toro og ipahimutan ko ibabaw sa sugnod og dili usab duslitan. Og sampito nila ang ngalan sa ilang Dios og sangpiton ko usab ang ngalan ni Yahweh. Ang mutubag pinagi sa pagpadalag kalayo, siya mao ang Dios. Og ang mga tao miuyon. Unya, si Elias miingon sa mga propeta ni Baal, pagpili ka mong usa ka turong baka ug andaman niyo kini, pag-una kay daghan man kamo, o sangpita ang inyong Diyos nga magpadala siyag kalayo. Gikuha nila ang turo nga gihatag kanila, giandam nila kini o gisangpit nila si Baal gikan sa buntag hantod sa udto. Sila mingon, "O Baal, tubaga in taon kami." Nagsayaw-sayaw sila libot sa halaran nga ilang gihimo, apan wala gayoy mitubag. Sa pagkaudto, si Elias mi bugal-bugal kanila nga nag-ingon, "Kusga pagsangpit kay Diyos man kaha siya. Tingali na malandong pa siya o tingali may gilakaw o natulog ba o kinahanglang pukawon." O mikusog sila pagsangpit o gisamad-samara nila ang ilang lawas, pinaagi sa mga espada o bangkaw sumala sa ilang nabatasan. Sa pagkapalis na, nagpadayon gihapon sila hangtod sa panahon nga ihalad na ang hapunong halad, apan wala gayoy mitubag kanila. Unya mingon si Elias ngadto sa tanang katawhan, "Duol kamo kanako." Miduol kaniya ang tanang tawo. O giayo niya ang naguba nga halaran sa Ginoo. Unya, nagkuha si Elias og 12 ka bato, sumala sa gidaghanon sa mga banay sa mga anak ni Jacob, nga ginganlan sa Ginoo og Israel. Og pinaagi niining mga bato, naghimo siyag halaran sa ngalan sa Ginoo, og naghimo siyag usa ka kanal, libot sa halaran, og ang kadakon niini kasudlan og 20 ka litrong tubig. Gipahimutang niya ang mga sugnod nga og gipilapa niya ang baka o gitungtong diha sa mga sugnod. Mingon siya, "Punag tubig ang upat ka tadyaw ug bubui ang halad nga sunugonon ingon man ang mga sugnod." Ug miingon pagayod siya, "Bubui pa ninyo." Ug gibubuan usab nila kini. Unya miingon na usab kanila si Elias, "Bubuin na usab ninyo ang sa ikatulong higayon." O gihimo nila kini. Misanap ang tubig libot sa halaran ug ang kanal na puno usab sa tubig. Sa paghimo sa hapunon nga halad, si Propeta Elias miduol sa halaran ug miingon, "O Ginoo, Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ipakita niining adlaw nga ikaw mao ang Dios sa Israel, o nga ako mao ang imong alagad, o nga gihimo ko kining tanan tungod sa imong sugo. Tubagain taon ako o Ginoo, aron masayod kining katawhan nga ikaw mao ang Dios, o nga gipahinulsol mo sila." Unya mikunsad ang kalayo sa Ginoo o giot-ot ang halad nga sunugonon ingon man ang sugnod, lakit ang mga bato og abog og nauga ang tubig nga diha sa kanal. Sa pagkakita niini sa tanang katawhan nang hapa sila og miingon,
Si Yahweh mao ang Diyos, si Yahweh lamang mao'y Diyos. O si Elias miingon kanila, dakpa ninyo ang mga propeta ni Baal, kinahanglan nga walay makaikyas kanila. O gidakop nila sila o gidala sila ni Elias didto sa sapa sa Kison o gipamatay didto. O si Elias miingon kang Ahab, tungas karon o kaon o inom kay may dinahunog sa ulan. Busa mitunga si Ahab aron sa pagkaon o mitunga si Elias ngadto sa tumoy sa bukid sa Carmel o miyuko o gibutang niya ang iyang nawong tunga-tunga sa iyang mga tuhod o miingon siya sa iyang sulugoon, lakaw karon, tan-aw ngadto sa dagat. Milakaw ang sulugoon og mitan-aw og miingon, wala ako'y nakita, og miingon si Elias, balik ngadto sa 7 kahigayon. Og sa 7 kahigayon, miingon ang sulugoon, may gamay nga dag-ong nga ingon kadako sa kamot sa tawo, og mipataas gikan sa dagat. Og si Elias miingon, lakaw og adtua si Ahab, og ipaandam ang iyang karwahe og palugsunga siya, kay tingalig hiabutan siya sa ulan. Wala madugay miitom ang kalangitan tungod sa mga dag-om og hangin ug miabot ang kusog nga ulan. Nisakay si Ahab paingon sa Jezreel. Ang gahom sa Ginoo diha kang Elias, gibaksa ni Elias ang iyang hawak ug midagan pag-una kang Ahab ngadto sa ganghaan sa Jezreel.